Anyway, na din ni si Gingging Bahabala. Magandang hapon, Pastor. Pwede magtanong, hindi ba kasalanan mag-asawa ulit? Kasi namatay ng asawa ko, walay problema igsuon. Mga asawa kag utro, basta mamatay ang imong bana. O gato nang basahon sa Roma Kapitulo City. Okay? Nagingon ang Roma Kapitulo City, versikulo, atong tanawon, 1 ngadto sa 3. Wala ba kamo mahibalo, mga igsuon, kay ang ginasultihan ko karon mauman ang mga nahibalog unsay kasuguan. Nga ang kasuguan makaabot sa tao sa panahon lamang nga buhi pa siya. So kung buhi pa ang bana, na ang kasuguan, epekto na. Pero mamatay ang bana, nagingon ang versikulo 2. Tungod ni ini ang babaeng minyo, gipasakop sa kasuguan, ngadto sa iyang bana, samtang magapabiling buhi pang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, siya mahigawas na, gikan sa kasuguan, mahitungod sa bana. Sumala ni ini siya pagaisipon nga, mananapaw kung makigpuyo siya glaing lalaki, samtang buhi pa ang iyang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, mahigawas na siya sa maong kasuguan. O kung mamana siya lain, dili siya makapanapaw. So kung namatay yung bana, mga sawag kag otro, dili ka makapanapaw. Mao na ang gisulti sa balaan nga kasulatan.